Naa pa ba'y pagkaon nga hugaw sa atong pagpakahiusa kang Kristo Jesus? Na pa ba'y pagkaon nga lain hugaw ceremonially at tubangan sa Ginoo sa New Testament? At tubag mga igsoon, wala. Ngan gani si Paul sa Romans 14 verse 14, sa akong pagpakighiusa sa Ginoong Hesus, ako nahibalo og nagtuo nga walay butang nga hugaw sa iyang kaugalingon. Kini nga topic is about ni sa food. Wala gi pagkaon nga hugaw sa iyang kaugalingon, ceremonial eh. So nagpasabot kani nga ang tanang nagalaka ibabaw sa utang, nagalangoy diya sa dagat, nagalupa diya sa kalangitan. Kining tanan limpyo na diha sa atong pagpakighiusa kang Kristo Jesus. Tanan limpyo na ug walay hugaw mga igsoon. Pero kung naitaw nga gahuna-huna nga hugaw paghihapon kini, napasagdi siya. Ingon pagani sa sumpay, apan kung may nagtuo nga hugaw ang usa ka butang, hugaw kini alang kaniya. Now, kung naay usa ka tawo nga gahuna-huna nga kini hugaw pagyapon, now para kaniya hugaw kini. Ug pasagdi siya nga gahuna-huna siya nga hugaw kanang butanga, kanang pagkauna. Ayaw gayud pagkaon ana nga butang kung siya masuko nga ikaw nagkaon na nga butang. Likay na lang ng pagkaon ana nga butang kaysa nga magkontrahay mo, masuko siya nimo, mapandol siya. Abi nyo, mas importante ang relasyon kaysa pagkaon. Ingon pa gani sa verse 15, kung nakapasakit ka mo sa inyong igsoon tungod sa inyong gikaon, wala ka mo nagsunod sa gugma. Mga igsoon, kung nakapasakit ka sa iya tungod sa inyong gikaon, wala ka mo nagsunod sa gugma. Example, parehang mo og balay. Siya di mo kaon og baboy, ikaw mo kaon og baboy. Then, paghahigahi, limpyo lagi na. Then siya, may nga, hugaw ka na. Then, nagluto ka, then, gilainan siya, nag-away ka mong duha. Abi ninyo, ikaw mo'y gahi og ulo. Wala ka higugma sa iya ha. Siya nga mahuyang, unta mag-adjust ka sa iya ha. Ayaw lang sa kaog baboy god. Importante nga dili magubain yung relasyon. Mo nag-ingon rin sa verse 15 no. Kung nakapasakit kamo sa inyong igsoon tungod sa inyong gikaon, wala ka mo magsunod sa gugma. Namugos ka mo kaon ni ana, mugos nga ipakaon nimo si ana bisag malain siya. Wala ka mo nagsunod sa gugma. Kini pong isa kung tinuod kini nga Christian, nga ipilit gid niya nga ibawal-bawal pud na bisag gusto kini mo kaon, na kini pong tawhana pud wala pud siya nagsunod sa gugma. Kaya di ba kung higugma ka, mo adjust man ka. Sa ingon pa ni Paul, pasagdi ang matag usaon sa iyang kaunon. Kung basahin mo ang verses 1 down to verse 6, di ba? Ayaw gyud tawon tuguti mga igsoon nga ang imong gikaon mo hinungdan nga manag-away kamo. Mo hinungdan nga mastambol siya. Nga di na siya ganahan magsimba tungod kay nakita niya nga ikaw nagkaon na ng butanga. Ingon pa gani sa sumpay, ayaw itugot nga ang inyong gikaon makalaglag sa tawo nga gipakamatyan ni Kristo. Ayaw itugot. Nga tungod sa imong gikaon, mangluod na siya, tungod kay ingon ana ra mangyapon di ay ka sa impanan o murag daotan na kay ka sa impanan o nastambol sa tungod nimo. Ayaw ka na itugot mga igsoon. Kining word ring makalaglag, dili gid na ingon nga malaglag siya sa impyerno, kung dili kana bang mas spiritually harm siya ba? Kana bang magluya siya, di na siya ganahan mag-active pa sa worship services, di na siya na mag-ampo tungod ginakita niya nga hala nagbuhat kag daotan. Kay para sa iya nagbuhat mga daotan. So siya naluya siya tungod sa imong gibuhat. Nasilig siya sa imo tungod sa imong gibuhat. Now, para nga dili ka na mahitabo, now ayaw lagkaon sa iyang atubangan. Bisag kabalo ka nga ang imong gikaon dili man gyud hugaw na ceremonially tungod kay nahiusa naman ta diha kang Kristo Jesus diha sa New Testament. Kana biyang tawhana espesyal kayo ni Jesus. Gipakamatyan na ni Jesus. So dapat mahalon pud na nimo siya. Espesyal pud na siya para sa imuha. Dapat dili siya mastambol tungod sa imong ginakaon. So likayi kung makita nimo nga mastambol sa tungod sa imong ginakaon. Na example makakig-uban kag tawo nga tumutuo sa Ginoo, dayon dili gid siya mokaon og baboy, bakaon sa man nga mananap nga gibawal nila, na ayaw pod pamugos nga mokaon ka. Di kay maggarbuso kaayo ta. Nga kaon jud ko ani bisag nangadaot na ang relasyon na kaon jud ko. Ay kaon. Ay lang kaon kung ikaw lang isa o kauban ka sa mokaon og mga baboy man usab. Pasalamati lang pod ang Ginoo sa ding gakaon kaniana. Mao man ay kalipay sa Dios. Verse 16, ayaw itugot nga ang giilan ninyong maayo isipon nga daotan sa uban. Ang butang nga maayo dire nga gieskutan is ang kanabang freedom nimo sa pagkaon, kiniba. So maayo naman kini kay makapili ka kiniba o kiniba, dili naman na daotan tungod kay clean naman tanan, pero ayaw tuguti nga kanang imong gihunahuna nga maayo
isulti sa uban nga daotan. Example, moingon siya nga daotan kay nikaon ka ng pagkauna nga bawal man na. Now, ayaw tuguti. Buti pasabot nga para nga dili mahitabo nga isultian kaniya nga daotan ng imong gibuhat kay nikaon ka ay nagkaon. Para nga wa na siya isulti pa nga daotan batok sa imong gibuhat. So ay kaon. Mo na buti pasabot di ane. Dili kay di na ko tagutan. Nga imo ni ingnon nga daotan. Ha, sagpaon ta ka. Kay ikaw nagsulti nga hugaw ni di ni hugaw. Di na mao. Ambot ibasabot nga ayaw tuguti nga isultin lang daotan ang imong gibuhat nga bisag maayo man kadto. Meaning, ang maayo nga butang para sa imuha ay nalang buhata. Kay para ka niya daotan man. Para na ay gugma sa matag usa ba, kalinaw sa matag usa. Ang background man gud ani dito sa Roma ba, na mga Hudyo nga conservative jud kay sila nga di gid sila mo kaon ana mga gihalad diha sa piyesta, sa mga festival sa mga pagano. Nya kini pong uban nga Christians nga na-convert nga taga didto ra pod sa Roma, mukaon gyapon sila anang gihalad sa mga merkado. Mao kini ang nangahitabo nga mga debate o mga issues within the church ba. Kasi gara nga naa sa merkado mga meat man kini, mga baboy. So mao kini ang mga issues nga ginahisgutan ni Apostle Paul. Na bisag kabalo ka nga maayo man kay dili man nauhugaw, limpyo man ka na. Now ayaw ka na kauna tungod kay na may tawo nga masakitan. So mga igsoon, kung masakitan nimo igsoon, ay nalagkaon bisag kabalo ka nga dili na hugaw. Kay mo, ang gingharian sa langit di man po naabot sa kaon-kaon. Unsay gibawal o unsay dapat kaunon. Ang langit mga igsoon is about kini sa mga tao nga limpyo ug kasing-kasing, matarong atubangan sa Ginoo, dili kay limpyo bang gikaon, hugaw bang gikaon. Ingon gani sa verse 17, kay ang gingharian sa Dios dili pagkaon ug pag-inom, kundi pagkamatarong, pakigdait ug kalipay nga gihatag sa Espiritu Santo. Mga igsoon, ang langit dili sa pagkaon o pag-inom, ha? Nga ang imo bang pagkaon is hugaw ba? Kundi ang langit is about kini sa mga tao nga limpyo, matarong, malinawon, malipayon. Malipayon sila kay gitagaan sila sa balang espiritu kalipay. Matarong sila kay gitagaan sila sa espiritu o pagkamatarong. Mao kini ang langit mga igsoon. It's about righteousness, peace, joy, love nga gihatag sa balang espiritu. Dili kini about sa food. Pusa ay nakaimusig debate anang food mga igsoon. Hugaw ni, di hugaw, dapat kini ra kaunon, dapat When yung mga igsoon, dili ingon na ang langit. Dili about pagkaon ang langit. Gani ang lawas pod gani nato nga atong ginapagkaon, di po gani na malangit. Unsay giingon sa 1 Corinthians chapter 15, what I am saying, dear brothers and sisters, is that our physical bodies cannot inherit the kingdom of God. These dying bodies cannot inherit what will last forever. Mga igsoon, kini ato ang physical body, dili kini makapanunod sa gingharian sa Ginoo. Dili importante nga atong lawas gyud, grabe jud kay ka-healthy, perfect kid ang imong lawas tungod kay mao ra man gyapon. Mamatay ra man gyapon kini, madunot man kini. Ug kini ang madunot nga lawas dili kini makapanunod sa mga butang nga dili madunoton. Ang gikaon dili importante sa isyu sa kalangitan. Ang gipakaon nga lawas dili pud siya importante sa isyu didto sa kalangitan. Kaya nga naman di man ni madala padung sa langit. Ang pagkaon di po na madala sa langit. Ang langit is about kini sa pagkamatarong, gugma, kalinaw. Muna maisuon nga isik ang pagkamatarong kaysa pagkaon. Bahala di kakaon og mga baboy basta kay tarong imong relasyon sa imong higala. Bahala di kakaon og baboy basta kay maayo imuhang gugma sa matag usa. Namoy kalinaw sa matag usa. Di mo sig debate, di maayo mo sig debate. Kamo sang dili mo kaon, ay na sig debate ha, ay na sig kasuko kung nay mo kaon. Dawatang ibigson basta kay tumutuo sa Ginoo man. Dili kita maghukom nga mga impyerno ang mukaon kay matud pa ang langit dili kini about sa pagkaon, ilimnon, kundi about kini sa pagkamatarong, gugma ug sa kalinaw.